Ning kalibutan kasamtangan ipuyan ulog sa kabulanan umansura nagkinahanglan sa giya ni Jesus. Kabutan timburan dan gipuyan karon bukti ayaw laguy imong pagtuo diha sa Ginoo kaya siya alam tabang kanino kung itugian mo ang tanan sa kalibutan kasamtangan ipuyan adunay mga dalan na malisod ang maadihan. Si Jesus lang ang saligan sa tanan kang suliran. Ning kalibutan ato karon karon bukti ayaw laguy imong pagtuo diha sa Ginoo kay siya andam tabang kanino kung itugian mo ang tanan sa Ginoo. Diha sa Ginoo kay siya andam tabang kanino